Uy, Mari! Unsa pa may gibuhat nimo dinha? Sus Mari, naman sus Mari. Namanuwas ko sa mga tais baboy. Ano may gibuhat nimo dinha nga? Nalimot ba ka nga? Lubong maro ni kumpare? Oo Marino, lubong man na pare. Uno unsa man ka uy nga? Mga unsa orasa Mari. Murag padung na siguro mga to na ta uy. Sige Mari, mag-ilis ako dali-dali Mari. Dali din na ka uno unsa man in taong ka diha uy. Asa na ni sila kumari oy? Wala pa jud ko'y masampit di ari dapit hapit na udto. Labi na ingon ani nga namatay dahil naapay virus karon. Wa di mo duol. Mayon ta tumuari sila ay. Para malubong na ni si pari nila. Ay salamat yung tao na naman di ni sila di ari padulong. Uy! Dali Mari, sulod mo Mari. May noon Mari, naabot jud mo karon Mari kay ato na jud nilubong siya kay hapit na jud udto. Ay kaloy ni kumpare Mari oy. Wala Mari. Kita ra ding tulo diring tao Mari. Wala jud nang Mari kay tungod lagi aning basta mamatay ta mahadlok man ang mga silingan mga Mari. Mauna jud ningon ani, tulo na lang jud ta kabuok ato na lang nang dayungan ni si pari kay ako na ning ilubong kay pero murag i-krimit man ni nako si pari good Mari. O i-krimit jud ni siya. Mari. Ano bang napun-an naman sa nagapas na iyahang? Ano naman sa dalungan Mari? La Mari, kanong naman na igaagas yung dunggan Mari? Wala man ni siya Mari basa Mari. Mao naabay ni tulo diha sa iyang dalunggan murag bug. La Mari, si pare ba? Gibuo lagi na gibuo. Ato na lang ni dayungan ni si pari kay ato na ni hatog dito kay murag mabaho na niyo sa nagudi ko si Nana Mari. Sige mo na away Mari, kabuka trabaho ni pare Mari. Daog ka ni natutulo Mari. Sige Mari, ato na ning kulong kay murag. Mari, di ari lang ka Mari kay ikaw bi asawa magunitan yan anak kong gahi. Ari lang ka sa ulo Mari. Sige, ari lang sa Sige, kusuon. alam, Mari, Uno. nagunitan lagi na kong buog. 2, 3. Nindot jud ni pari. Mari, ang saon man ni Mari. Tulo ra jud ta. Kamoy tigit-tit anak ni pari ninyon. Ako na rin siya tighilak. Salamat Mari. Ako na lang Mari, ayaw taon pabugat pare, murag bugat-bugat jud taon pare. Kadako ra ba Balamoy din taon. Nya mga to na ta. Ato di pari ni. Nausam ni si Mari nga nagpare naman ako. Sabot pati ngayon ni namatay si pare. Na natin ngayon ni giilis. Mari? Ayaw ka! Hinay-hinay ang taon Mari. Kaya murag bugat-bugat na ba Mari? Mari, saon man ni Mari nga. Pinani man kita, mabalik mo pa sa bintang kita. Ayaw lagi ko niya! Ayaw na makikuha lagi ka! Kwarta Mari, katong last ninyo gihatag mauri na bilin Mari. Mari, Kunya si Mari pud. Uwang pa man to 100 pa tiyang gihatag Mari. yes na, kaya mag-iaplasan ni Mari. Ingon na pa to siya nga magdugang lang kiwa si Sinjiyo. Nga, naa din ni balance sa Mari di ay? Pare, si Pare ninyo ningon ani man ni. Kaluoy daw eh. Uy, hinahinay lagi taon ta kay murag dangog-dangog. Mari, Mari. Tingin man din ni
mo gipalit ang lungo ni pare di eh. Gani man di ay mare. Murag lain-lain magkulor, mura magbahog-bahog ba kanang pan bitaw. Makaunahuna sa tagsnak ani Mari. Mari, mao ni Mari ang kapobre Mari. Nahimo nagmurag bagbahog ang lungo ni pare ninyo. Awa, ani duta biliba gid ko ni way kwarta bro. Ang lungo lain-lain kulor. Laging mo Mari. Dili man gud Mari kay kita pagsapak ra man gud na Mari kay parang Agapahimo ra mo Mari. oh. Bahagong na si pare ninyo. Inguta gyud. Nagubas-ubas na gyud Nya Mari, nakapahuway naman ta. Ya Mari. Mulag ka na ta. Sige Mari, ang masingon Mari. Ayuhan ini si pare ninyo mga Mari. Bukat-bukata gyud pare. Gaan ni pare kay ayaw sa pagkabang ni Dari. Haluin taon mi pare. Pag hinayin lang diyan Mari kay. Ayaw taon diag. Kuan Mari. Bugat-bugat gyud taon sa pare. Pag dinarong gyud taon. Giupo na ko. Dugay na si mana na ka. Mari, giupo na ko si pare. Ang sugod ato giupo na. Sao na lang Mari. Pati arabagdaan ani barangay Basak. Uy, nausa na ni. Mari. Kadung ni Mari. Mapili pare. Sus Mari. Dinuo ko Mari. Dinuo. Pare, pagkaan taon dia pare. Kay Mari na pare kay kanang tikod ata mo nga pare. Uy, ninyo kakiyat na sunod naman. bahula ni pare. Pare, sus taon pare. Pare, pagbunit ang taon dia pare kay pati ninduta sa inyong daan pare nya. Mga babae pag ming nagpasan di ari. Hindi lang kami ko maayo pare pagkaan taon kay layo pa yun taon. Layo-layo. Adodo. Hinayin taon kay bakili no. So na lang makulinding is pare na kabukan ra ba ako yung tawhan na kalako ra ba ako. Gunit diha darling. Gunit ba ako ka darling. Mare, dol-dol na lang may misteryo mare. Nanaw Mari. Mo na siguro nang dihadapit ka ng patag Marino. Mao na nakatabaw na is pare. Mari murag ni gaan sa Bawaan pa Mari nga kita day mo dayong may panalagwa kunyari. Hala ayan na pa Mari oy kay so na lang ug wala ka ako lang sa pasan ani lungo ni pare. Namao ni Mari. Oh, grabe singutan ako Mari. Wala gani na ngari mga tao kay kamuran yun sa Grabe sa mga tao na yun pa. Kay wapit, nagpatanggol ng tao. Grabe sa jud taong mga tawhan na wag gid maluoy way kaluoy. Mari, ang sa bulit ko ni Mari. Mari, ikrimit din is pare, Mari. Oy kini pa bago pa ani Mari ikrimit siguro ni nga kanang dauban. Mari, di man pwede Mari nga ilubong. Mao ba ni sige ato ning dugit. Kaan manangin. Ya Mari, sige. Napakay kabilin storya diyan ni pare, Mari. Kanangin diyan Mari. Milit na yung taon. Oh, sige darling. Gibiyaan yung taon ko nimo darling. Taon na ba ni? Taon. Mari. Darling. Nabiyaan. Kira ni mo ng ikrimit. Darling. Dahil lang Mari, mubalik yung gawas Mari. Pangitaan niya lang ka na mo Mari. Mao gyud. Pagkaman Mari. Uy, daghan ito Mari. Tuskig kay Mari. Tuskig pa sa pare. Ayaw magsapa ka magkadugong ko darling. Patay mo na Mari. Oh, patay. Luya darling ko yan. Si pare ninyo. Gilak. Dili ko kanawa ka ni kita po ako. Ako ron taon na nabili sa balay ako ron. Ako makain yun nagisulong yung pare ninyo. Mao na gini Mari panahon na Katapusan lang yun niya Mari. Kanamilit yung mayo Mari. Ibuga na tanang. Kadin na, hindi lang isinit. Darling, kaon na na. Hindi ko po
Ayaw ito. Kaluhin ni mo, Mario. Ayaw na lang. Ayaw lagi, Mario. Ayaw. Ayaw na. Gabi na siya. Di ka pa ko. Di ka pa ko, Mario. Gidabdaban og kanang mo din ay cremate Marino. Mauna ko din na ang patay Marino. Baho-baho na si darling mga Mari. Mo gud kay ito sa pagimati sa Mari. Baho siya mo naman siya ganimahong plastic Mari. Naunsa man ni si pari ninyo mauna ako galingon. Ay nabungkag na gid intang pari. Ay himo na siya gapo. Amo na gid intang si Mari Mari. Kaluhin ang taon ko rin ni mga Mari. Balik ni sa gawas Mari. Dato na lang po ka na mo Mari. Mari, katulad mo po ang sinyong gihatag Mari. Dugang kita kita. Oo Mari, wala problema Mari. Kay Mari, itutong. Oo Mari. Ikaw na lang. Ito po Mari. Nakakinice na po Mari. Ako lang kasi wala mangisa. Pasiglapan sinabilin doktor dito Mari. Suspirti pag ginakumpas ang pare. Nagturo man ko guys na. Uy, darling! Sapa ka diha, darling? Kaluoy ni pare ninyo, Mari. Uy, kay pag-ari na to, forma pa jud tao. Karon sana lang ni abo na jud siya, Mari. Nya, Mari, di na makatakod. Dili na noon, Mari. Kay sunog na abo naman jud na siya, Mari. Pero ang gipanugon sa kuha ni pare ninyo, nga ganahan daw siya sa mga dapit-dapit libon siya magkuan. Magsuri-suroy kay ganahan daw siya dapit-dapit libon. Atas liburon kay ari na nimo siya ikuan diri tawag anak anak Mari. Di dadon sa may Ada ni mas inyo? dadon sa nakod ni tama mo tulo ka adlaw asa daw siya ilabay-labay ganahan siya sa nindot daw nga mga libon-libon ba. Adto ka na sa mong garden Mari para mo tambok to garden mo ba? Ganahan ka si pari ninyo nga dito sa garden. Ganahan mo siya ukrasan. Inyo nga biya tong duha niya. Nito sa nang Ito ba iyang abono nimo? Iyang kag o iyang abo? Siya rin kaon ato ako kuan ukra. Ikaw na nabilin. Mao ba? Tambok ito imong tanom lagi Mari. Mari, napa man nabilin pari dari Mari. Oh, dito ang tanim Mari. Ayun naman na kunita kay kasi ganahan siya magsuroy-suroy sa diha dapit. Mausa para na yang kag uban bilin di ari. Magsusuroy pud Oo, sa noon para makita ko siya slibon ba di siya malimos slibon. Mao. Ina, nya mangadto na ta. Nya mangadto na ta. Ay kalimot to akong tambag Maria. Atong toskig ba? Oo.